I-address ko ni sa imo Marlo no. Pareho tang pobre o kabalo ka kung unsa kaimportante ang trabaho ug unsa pod kaimportante ang kwarta. Nagbayad mi sa imo sakto kaayo. Pero ang imong gibuhat, gidawat lang nimo ang kwarta, pero ang imong trabaho dili man okay. 3 months ra nga among nagamit. So God, December, January, February, March, wala naghinanam nagkahinay kay nag-anam na pod og kahulaw or kahuwaw. Ang lugar taas siya. Pero ang imong klase nga trabaho, ang pagbuho nimo, wa may problema sa ako. Okay man to siya. Agree man ko ang imong trabaho. Pero lang, makaingon ko, dili siya sulit nga no. Pag abot sa March tunga April, May, June, July, wala na siya tubig kay nahubsan na. So unsa may akong ma-feel ana? Be? Di ba sakit kaayo? Kay ang tabay gud kinahanglan law man gyud na siya labi na kay bungtod. Kabalo ko kung asa ko nagdako. Pobre ko nga pagkataw, respetado ko nga pagkataw. Pero unsa imong gibuhat? Sakto ko kag bayad. Nya mo na imong gikuan sa ako, gibaws. Pareho ta taga kanangga sad ko. Nahadlo ka sa akong chat kay base mahibaw-an sa uban nga mga customer nimo. Oh, tinuod to. Ingon ko please balika ang kuan. Dili naman ta kamo angay hatag warranty pero at first pa lang gitarong na nimo ang imong trabaho. Kay ngano, dekada baya ang tabay usa mo hubas. Pero imposible kaayo. Ginaog na gud sa akong bayaw ang imong gihimo nga tabay. Pero puro lapok, ang drum puro lapok. Kini wala koy kuan sa imo eh. Maayo man untang imong pag-approach sa ako, nyang akong pag-approach sa imo maayo man. Pero gihimo lang minimong kuan. Gihimo lang minimong taw-taw, murag dili ka tawo ikasabot. Sakit kay sa akong buot. Kay dako kay nga kantidad nga kwarta. Kabalo ka? Stress kay ko ana. Kabalo ka kung sa imong gihimo sa amo. Dili lalim. Kay total sakto man 50,000. Sobra pa kay imo pang gikuha ang kuan. Ang motor nga sa tubig. Imo pag gipalabuan kay presyo. Kabaw ko pilay presyo sa kanang di motor. Pero okay ra. Kaya ako lang gusto unta nga ma-okay lang unta ang tubig. Wala may tubig. Wala ang tubig sa amo. Kabalo ka ana. Nagpakiluoy ko sa imo nga please balik ka. Dili naman kinahanglan mangayo ka. Kay at first pa lang trabaho nimo. Dili man okay. Di ba? Ang tabay mo longer gyud nagdekada. Kay naitabay di sa among barangay. Nami tabay sa among sa lugar namo sa Kanangga. Hangtod karon naa gihapon. Pero unsa imong gibuhat, mabawra kaayo. So naagi tendency nga mohubas ang tubig. Dili ka tawo ikasabot, dili ka maayo nga tawo. Wala kay concern sa mga imong customer. Ang kwarta makita pa man, mubayad pa magay ko sa lain tawo, muhatag pa magay ko sa lain tawo. Sakit lang kay sa akong dughan nga. Inganaon ra minimo, dili ka tawo ikasabot, sakit kaayo. Pero okay ra kung dili na gyud nimo balikon, mangita na limig tawo nga makaayo dito sa tabay nga imong gihimo, nga pertirang mabawa. Unta napanood ni nimo ug sa tanan nimong customer. Grabe imong gibuhat. Ginoo ra maigo nimo kung dili na nimo balikon.